Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 12, giuluhan og walay kinahanglan nga mabuntog. Ang atong teksto makita sa Santiago 1:12. Bulahan ang tao nga moanto sa mga pagsulay. Kayhuman siya makaanto sa pagsulay, iyang madawat ang purong-purong nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kanila nga naghigugma kaniya. Kapag laom, sa dihang ang mga pagsulay moabot sa atong mga kinabuhi, ug sa dihang ang mga panganod magapangit-ngit sa atong panlantaw, daon sa kita kaandam sa pagkalimot nga si Jesus mao'y atong manluluwas nga sa likod ni ining mga panganod ang adlaw sa pagkamatarong nagasidlak. Nga ang mga anghel anaa duol sa kilid nato, nagaluwas ka nato gikan sa kadaot. Ako magaingon sa nawad-an og paglaom. Pagtuto kamo og mabuhi. Laom kamo sa Dios kay sa krus sa Kalbaryo ang hingpit nga sakripisyo gihalad alang kanato. Si Jesus ang higala sa mga makasasala. Ang manunubo sa makasasala, ang walay katapusang kalipay, ang kinabuhi nga lunlon kalipay, nagahulat ni adtong nagatugyan sa tanan kang Kristo. Paghilayo gikan sa imong kaugalingon ngadto kang Hesus nga mao'y nagapakiluoy atubangan sa trono sa Dios alang kanato. Atong paminawan ang iyang mga pulong. Umari kamo kanako og hatagan ko kamog pahulay. Siya nga moari kanako dili ko gayud isalikway. Mateo 11:28. Uban sa kamot sa pagtuo, guniti ang mga saad sa Dios. Ipahiangay kini nga mga panalangin alang sa imong kaugalingon. Dili sa umalabot nga panahon kun dili karon. Ang pinakamakusog nga tentasyon dili makapasaylo sa sala. Bisan og dako ang kalisdanan nga gipas-an sa kalag, ang paglapas maong atong kaugalingong buhat. Wala sa gahom sa yuta o impyerno ang pagpugos ni bisan kinsa sa pagbuhat og dautan. Si Satanas mo atake kanato sa atong pinakamahuyang nga bahin apan dili kita kinahanglan nga mabuntog. Bisan unsa pa ka grabe o wala dahuma ang mga pag-atake, ang Dios naghatag og panalipod kanato. Ug diha sa iyang kusog, kita magamadinaugon sa takna sa labing dako nga panginahanglan sa dihang ang pagkaluya mo patigbabaw sa kalag, si Jesus mo paduol pag-ayo. Ang takna sa panginahanglan sa tao mao'y kahigawnan sa Dios. Iyang nakitang atong kapeligruhan ug mapadala siya og tabang alang kanato. Ayaw huna-hunaa nga tungod nagagalakaw kita kauban ni Jesus, kita kinahanglan magalakaw nga masulubod. Ang pinakamalipayon nga mga tao sa kalibutan mao katong nagasalig kang Hesus ug malipayon nga nagabuhat siyang mandong. Siya ang kahayag sa kinabuhi. Gikan sa mga kinabuhi ni adtong nagasunod kaniya nga adunay kabalaka ug pagka-diskontinto gipahawa. Uban sa bugos nga kasing-kasing ilang gilanog ang mga pulong sa mga maalamong tao. Ang mga dalan sa kaalam mao'y mga dalan sa kahimutan ug ang tanan niyang alagianan mga pakigdait. Proverbio 3:17. Bisan og sila makasugata og mga kalisod, ang ilang makinabuhi puno sa kalipay kasi Kristo nagalagaw uban kanila ug ang iyang presensya nagahimo sa dalan nga mahayag. Kapag laom, wala ka nato ang kinahanglan nga mabuntog sa kaaway. Luwas kung malimtan nato nga si Kristo nagauban kanunay kanato. Si Satanas kanunay nagabantay kung asang atong kaluyahon. Unya didto kita niya tirahon. Apan bisan unsa ka grabe ang iyang pag-atake, ang Dios naghatag og tabang kanato aron nga kita magamadinaugon. Atong hinumduman nga bisan og kita makasugat og daghang kalisod og pagsulay, kita magamalipayon tungod si Kristo nagalakaw uban kanato ug ang iyang presensya naghatag kanato og kadaugan. Ato lamang saligan siya. Mag-ampok kita. Diyos, ug may gugmaon na mga man sa langit, salamat nga ikaw wala nagapabaya ka namo sa panahon nga kami atakihon sa among kaaway nga si Satanas. Aduna kami kapahulayan og kalinaw kung ikaw anaa kauban namo. Hatagi kami Ginoo sa imong kusog nga among mabuntog ang kaaway sa takna nga siya mag-atake kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.